Miluwat og pamahayag ang tambalanan sa Chong Hua Hospital, Mandaue, kabahin sa Papel Niini sa Pajarillo-Cheng hit and run accident niadtong kadlawn sa Pebrero 8 ning kasamtangan nga tuig. Sa pagpatinaw nga mensahe sa CHH Mandaue, gipublikar kagahapon na mahayag kini sa ilahang pakasubo sa kabanay og higala sa namatay nga si Kingston Ralph Cheng, kinsa biktima sa barumbadong pagmaneho ni Sean Andrew Pajarillo sa kadalanan sulod sa Maria Luisa Village, Barangay Banila ding dakbayan sa Sugbo. Matod pa nga isip healthcare institution, nang ilang nga primero nga responsibilidad ay ang pagdalit og tukma nga hinadaling atensyong medikal sa tanang mga pasyenteng moabot sa ilang pasilidad aron ang pagpreserbar sa kinabuhi bisan unsa pa man ang sirkumstansya sa pag-admit. Dugang pa nga alang sa ilang mga pasyente ubos sa ilang kustudiya, ang ilang ospital kay nagsunod sa established protocols o nakikitimayayo nga sa mga tigpatuman sa balaod aron masiguro ang medical care nga pagsubay sa kikinahanglang illegal nga proseso. Sumala niini nga ang ilang papila sa insidente sa pagproseso sa suspect kay puro nga medikal lamang og ang habiga sa pagpang-imbestigar og legal accountability kaya na kini sa hingtong dang ahensya sa balaod. Sa ilang pagtumana sa patient privacy nga balaod og medical confidentiality, ang tambalanan kay dili imubutyag sa specific medical details sa pasyente. Gisalig niini ang tanang issue may kalabutan sa insidente nga masulbad sa tukmang mga pamaagi. Kung kahinumduman nga nakadawat og pagsaway ang mga tambalanan human ang ikustodiya niini sa Pajarillo sulod sa pipila ka oras nga nakapalangay sa pagkuha niini og sample aron masuta ang alcohol content pinaagi sa liquor test nga nagpaulbo sa kontrobersiya ilabi na sa makadudahang nga pagdumala sa daw pagpabor-pabor nga mga pagtataw sa suspect.